ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, akong nanaguluan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulungon. Kini ang akong aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Janice, 27 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagkailad sa usa ka job hiring scam. Aron isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kilom na. Ayaw na taon paghilak kay mautong sa dunya ka. Shhh, nak. Sige, gutom na, nak. Naot na naman gud sa siya gatas pa. Dili naman siya mututoy na ako. Kinahanglan na yun ka nga mangitag trabaho, ana na. Maugyod pa. Mas maayo nang na ako'y trabaho. Ani ara ko subay aron makabantay ra ko ni Inday. Kana mo'y mas maayo, Janice. Natuog na gid in town ang bata. Mag-scroll ko sa akong Facebook, be. Oh, hala, na-job hiring. Ako ning basahon, be. Unsa? Kitchen man na? Opa, data in nga trabaho. Unya, work from home. Ako na nga sudo pa, uy. Uy, makasuga ako na gina para sa mga gastuhan mo na. Maulagi pa. Pero siguro agina, nak, ha? Tinuod ba na? Verified ang ilang page pa. Unya, nindot og mga reviews. Gi-check man gid nako og siguro. Mayo kung mao ka na. Sige, suwayin na. Girl, kay bawbaya ka ha? Nadaghan na ba kayo job hiring scam karon? Girl, kung scam pa ni, dili unta sila maayo og mga reviews. Noon sad, pero mas maayo magud nang mag-amping ka uy. Mga marubay kay na sila day. Salamat sa concern, girl, ha? Pero ako gining suwayan. Ay, nag-chat na ang page. Hi, Janice. Congratulations. You've passed the initial screening. Please deposit 1,000 to this number for your training kit. Training starts Monday. Monday? Masaway ka upang huam ni Papa og 1K. Ha? Ngano magbayad man? Trainingon pa man mi anak pa. Unya, maunay bayranan. Ang training kit kay 1K. Kay human kun og bayad, makaproceed na ko. Mao ba? Sige na. Sindante ka. Okay na. Na-send na nako. Mauna gyud ni.
Makasugod na gyud kog trabaho ani ning Lunes. Salamat, Lord. Recorded by X Thunder Gaming. Okay pa ka ito pagsugod. Gituman ako unsay mga mando nila. Ang mga steps, aron lang makatrabaho gyud ko. Nibayad po ko sa training kit aron makasugod ko dayon og training kay atat na gyud kay ko nga makatrabaho. Unya, Kumusta man nak? nagpaabot lang ko sa ilang tawag pa. Manawag raman kuno sila sa akong cellphone number aron pagpahibaw kung unsay sunod nga steps. Daghan yun siguro nag-apply ana, no? Murag ubay-ubay gid siguro pa. Kay nindot na kaayo ning opportunity good. Mao na siguro ni. Excuse pa ha. Hello? Hello, Ma'am Janice. Yes sir. Congrats, ma'am. Kay happy na juga sa final nga step, ma'am. Salamat kaayo sir. So, karon nag-need me og 3K para sa access fee. Ha? 3K? Yes, ma'am. O kinahanglan nga mapadagi dahil na ni mo dayon para ma-appeal ka sa kuan ba, maka-appeal ka ba, maka-start ka ni Kamandi. Kining lahi sa tong 1K nga gipadana ko sir. Yes, lahi sa to, ma'am. Kay para sa training man to, ma'am. Sa training kit Oh, tong sa- 1K? So, sa training to nimo. Okay, sige sir. Mao gihapon nga number ang sindan nako sa GCash sir. Lahi na, ma'am, lahi na. Sindan ta ka, ha? Okay sir. Salamat. Huy, basig scam na girl, uy. Ha? Ngano na kaingon mong ko anak girl? Dako na kay na 3K, uy. Nga nugutaw magbayad man ka, ana. Gipasabot naman po ko niya girl. Sige na bi, pawang sa ko bi. Sige, good. Bahala ka, uy. Basta, sure naman ka nga, magpada ka. Oh girl. Nasend na nako. Tingalig manawag na to. Magpaabot lang ko. Wa pa man gihapon manawag. Ako silang sendan sa page sa akong resibo bi nga nakasend na ko. La, time pa. Nga na naman ko maka-message. Nga nung unavailable naman ni. Block ko nila. Dili pwede, oy. Dili gyud. Ang ilang page ka. Tanaw na ko, be. Ginoo ko. Wa na sad ang ilang page. Naskam ko. Tungod kay desperada na ko nga makatrabaho, namasin na lang gid ko nga tinuod ang maong page. Nabutaan gid ko. Tungod sa paglaob nga makatrabaho ko adtong kumpanya ha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may paagi nga matrace ang GCash number sa scammer? O pwede pa ba na akong makuha og balik ang kwarta? Ikaduhang pangutana. Unsaon man pag-ila kung legit ba ang usa ka job hiring sa Facebook o online? Unsa may ilhanan kung scam kini? Ikatulong pangutana. Asa ko angay mo report nga na-scam ko online? Unsay legal nga mga laka nga angay na kong buhaton? Ikaupat og katapusang pangutana. Posible di ay nga makapang-scam bisan og verified ang maong Facebook page? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Janice. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, it's me. Ako'y mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, no? Mga problema nato kabahin sa ato ang mga kapika, sa ato ang mga kahimtang, relasyon, ang nakapasakit na to, hiubos na to, hala ipadana be, kay para storya ta, maghisgot ta, ato ning pagasturyahan ng mga
pangutana og mga problema ninyo. No? And a big thank you and a big shout out sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page nato nga magpadamo sa inyong suwat please ug sa DYHPRMN Cebu. Sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantenco Bathan, thank you kaayo. And hello to Landry Montero Baliado. Attorney Elaine, greet nako Halagat family ug iyang mama si Laureta Montero Halagat, iyang cousin sa iyang mama nga si Romulo Montero, Daimi Montero, Elsie Montero, Apdian from Landre Montero Halagat, no? Thank you kayo for life. Ingon po si Nazareth Borja from Camotes, Pilar Camotes Island. Second hope, suking paminaw ni siya nato. Si Loy Borja, ug Coast Guard officer sa Pilar. Hello also to Tata Joseph Borja ug ang iyang mga parents nga si Paulino Paling Borja, Prensi Borja, no? Dinha sa Pilar Camotes ug sa tanang mga naminaw nato dinha Jaja Herodias Balahadia do, hello, kumusta Miss Jaja? Also sa mga nag-like ug nag-follow po nako sa akong official Facebook page nga Elaine Tantenco, Attorney Elaine Tantenco Bathan, thank you kaayo. Si Janice nga 27 years old, taga Talisay City, Cebu. Ato ang letter sender. Greetings to Mayor Samsam Gulyas ug mga naa dinha sa Talisay City. Kay nailad ni siya og pagpanrabaho, nang apply ni siya nya murang hay ang scam kuno to, no? Karon kay nagpadamag kaning GCash kay nadalagig ilad nga kinahanglan magpadag kwarta na unsa ba? Mga apply gani tawa man bayad. Unsa kunay paagi nga matrace ang GCash number sa scammer ug pwede pa ba niyang makuha og balik ang kwarta? Okay. Now, I'm not too familiar but ako ang based on experience, maglisod ta mo bitaw nang mangutana pod ang kanang GCash nato kung pwede gusto ba ta nga mo bayad tag a certain amount, no? To ensure kanang mag-insurance ba in case nga scam ni. Unya pangutan-on baya gyud ta kung sure na bata aning numero ha ug klaro ba, no? So after murang I think lisod i-trace but we can ask dito sa NTC, no, National Telecommunications na office, no, kung pwede ba na nato ipa-trace ang kanang number kay naa naman tay registration. Unya pwede na nato siguro mapa-prove kung gigamit na niya iyahang maong number ug ang teknolohiya, no, sa internet ug sa telepono pinaagi siyang number nga nangilad siya nimo, then pwede nato ma-file ang complaint didto, no? Now, ikaduhang pangutana, unsaon pag-ila kung legit ba ang usa ka job hiring sa Facebook or online? Unsay ilhan kung scam siya? Okay. Now, una sa tanan, ang kaning mga job hiring, dili gid kaayo na siya mubadto on Facebook. Naa gid ni mga legitimate nga mga company or agency nga gina-hire ang mga kumpanya or ang kumpanya itself ang direkta nga mo-post ug hiring. No, ang importante is careful kayo ta labi magapita online, careful kaayo ta sa data nga atong gihatag. Susihan ninyo maayo sa Facebook account, makita man nimo ba duda gani no pa na nahimo nga account legitimate ba, usahay kaning mga companies di man kay na sila mag-post sa Facebook, no, unless gagmay ngang mga kumpanya. Kanang pinaka-safe yun, kanang na-check na blue badge sa meta, verified yun na silang accounts. I suggest nga kana mula application. Or kung di man gani, scroll pada kay kibaw ka, magpada ka sa imuhang biodata, sa imuhang curriculum vitae, sa imong CV, personal data sheet, delikado ayo nga maghatag kag numero, maghatag kag address, maghatag birthday, himuha na ang data. Mihon ang ilan niya maghimo sila i-update mo. So careful kaayo ta kung mag-lodge ta kay grabe kayo ang mga illegal nga kalakalan labi sa mga data breach ug misuse ato ang mga personal data, no? Careful kaayo ta. Now, mga kanang mga kumpanya, di ba, kanang mga agency nga og yun na ilhang buhat nga mag-refer panalitan na ining kumpanya, no? Ang negosyo is that manguha sila og malihog sila, no? Kay nya i-endorse na lang na sa agency nga dus company ang ilan nang nahimay na pilian na, no? Padili na magproblema ang kumpanya kung sa kahasol, no, sa pag-hire kay magdawat pa kanang kalas pud oras, no, sa ilang HR mo na usually, but pwede maguna nimo ma-verify sa Department of Labor and Employment kaning mga accredited nga agencies, no? So i-check tanan, ha? Now, careful gyud muna kung questionable gani or gamay ra kaayog mga
follower or bago pa na create, no? Delikado gyud na, most likely basin scam na siya. Or naako na sa mga DTI, adto na, or mga apply mo ka ng mga legitimate nga job fair, o dinha mo mag-apply. Or direkta gid sa kumpanya. Ayaw mo shortcut or Facebook? Ikatulong pangutana, asa ko angay mo report nga na-scam ko online? Unsay legal nga mga laka nga angay na kong buhaton? Well, I think sa NTC, pwede po sa NBI or sa cybercrime laboratory sa police, or pwede po na nimo i-report sad sa GCash siguro, no? To say nga scammer ni siya kay naa naman kay legitimate nga nakuha nga number. So, kihala na ba ito i-register ato ang SIM, di ba guys? Posible ba kuno katapusang pangutana? Posible di ay nga ang pang-scam bisan og verified ang maong Facebook page. Posible kay meaning isog kayo sila scam nga scammer, but si Meta is very strict ba ya sa pag-verify sa person. So most likely pwede na nimo ma-report sa Meta kay naa na sila verified ID. Unya ang ID ra ba imong i-present, di ba ya basta-basta pud nga identification, ha? Ang ilahang isend para ma-verify sila by Meta. So I am not too sure nga unsay pamaaging nga nakalusot gihapon sila, but di gyud nga no, ilang identity is verified, so easily basin matrace ra gyud pud nimo no kaning tawhana based sa iyahang number, kay legitimate man ang number sa GCash. Unya gi-register na nato ang SIM nato, no? And then second, ang kana pong sa Meta, legit man po na gyud nga pangalan ang og identity. So pwede ra gyud siguro na nimo ma-trace, ha? But next time guys, please let's be careful labi na sa pag-send sa ato ang mga datos ug mga data, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radyo RMN. Daghan salamat og adlaw.